Nagdamo jacket. Na siya. Ah, manghinan di ba? Kung ano gilo, dapat matabon. At least maka-ready ka sa sunod. Sabi na kung manawag na ka, sir. Napakakuan. Ako wala naman manawag. Hindi, ako yung mag-text ko kung mawala ko. Dali raman dahil tulong. Pag pangutanan ako yun, ilhan man dahil ka. Yung kato sila, schedule yun na ito mo ito, ikuan. Alas 12 ito. Nasayo sila. Sa'yo man abot, sa'yo ng bus. Sunod doon, alauna. Sabi na kung nagmotor na to sila. Ito, magsalamat ko pag tawag na ko sa mga Arabina, ano mo, kuanta. Pag pangutana na lang nato sa dapita. Silingan naman na itagligos. Ito doon ito balik ko naman. Ito dito naman. Kaya ganyan. Kanigin nga po. Arthritis man na siya. Buko gini, atong gamis dito ng buko ko. Arthritis. Ang gout, lumurot na siya. Kaya sa joint mo na siya. Kaya kasagaran mo po sa gout, kung mo inom. Number 1, di ka mainom. Di kayo. Di siya may Kung layo na sa gout. Yung gout lang ta ang babae kung gusto mo himarat, yung mga lamang loob, gana. Pag natuhod, pati kita po ni. Yan sikat good nga arthritis, tuhod ramon good. Kanang joint arthritis. Ati dire. Joint man na. Joint sa bukog. Isa pito po ng pagod. Arthritis na siya. Sabay sa matuga, sa bukog na. Bisa, sir, kung naapod siya ka ng mga ugat na nangaipit. Di, pasmado man. Sakit sa pagpasmado. Amoy Jumelina sa inyo ha? Wala, putol mo ito mo ang dulihan ni silingan. Hanggang natagpasad hapon gabi, ma'am. No. Pag maglaba, maligo din eh. Pagkagabi eh, maligo na. Presko na. Presko dito. So, dami na to na siya. Okay. Di pa hita na pag maningin na. Mas grabe pas mong ininit. Bukat atong lawas na. Pangalay, mamuy po. Ano bukat? Ano na bukat naman eh. Paminaw na to, wala na, mo ni pas mo. May pagbuntag na lang gino. Paminawa dyan ko majority dream, nagadool ko. Puro pas mo kusog. Kaduha katulo maligo sa sakadlaw. Init man gud, oh, mahala ng init, inang tubig. Sakit gamay na. Sakit gamay. Sakit na ko.
Kung nakita nimo sa research nimo hilot. First nimo nakita ato taga Surigao to. First niya customer mo, babae. Itong nasa video ko nakita nimo. Dito taga Digos. Asa po siya nakakuha sa Facebook Facebook o lang. nakita? Search lang. Search lang siya. Search lang lang hilot. Dagan may gawas pero ako may lang napilian. Dagan magawas. Yan anak ko, ikaw di anak-anak. Sige na, anak. Saka. Kaya upabot ang ulo nimo. Gunitin lang ang ulo, ano, may balik, naon. Naon, balik, naon, tulog. Sige, balik. May straight. May ginig ba sa aha? Lagi sa tikod mo. Manok ba itong iyang... Manok ba itong iyang... ang manok okay ra. Ang itlog. Ang manok, dili pwede. Ang itlog ang manok. Di ano. Anang klaseng itlog. Di. Basta itlog. Itlog sa kajila. Di ka kung pwede itlog man. Oo. Kaya ano, sudan mo ganun nila hapon kaya manok na kuan. Eh, ang isa po na itong ibungka ganis kolesterol. Sakit ka ng kolesterol. Uban rin, sakit ang kabaga, di na masaka. Sakit ang tuhod, wala yung mga kolesterol. Kaya lang, natigil na. Halos maligas-tigas na, wala manok na tanan. Gabi. Kada kanto na ano? Litson manok, pritong manok. Litso, barbecue. Uy, nanay kalaban si Diwata. Pares load. Overload. 100 pesos nila na soft drinks. O pinisuko lang na driba. Anli sabaw, anli Diwata, overload. Nanay si kalaban ron. Ipapok ko na po sa vlogger. Encanto, overload. Encanto speakers mo. Dili Diwata, Encanto. Kanto ang... Diwata, Encanto. Dili. Sunod na, Tres Digos. Dili mo nato. 100, dala na yung soft drinks. Ayan. Basa-basaan na mga bukog na gito. Bukog na gito, masakit na. Kaya mo, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Kapoy. Jesus, saging pas. Kuan ba siya sa sakit? rin. Sakit niyo. Sakit.